Gipahigayon Command Conference ang Lapu-Lapu City Police Office nga naghanay na sa seguridad sa pagsugod na kampanya alang sa lokal nga eleksyon sugod ugmang adlaw. Alerto ng kapulisan sa Dakbayan. Si Chona Carrion sa report. Sugod karong gabi, mas sub-sub na ang ipahigayong checkpoint sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office. Gipahibaw ni Chief Inspector Rolly Lauron, OIC sa Police Community Relations sa Lapu-Lapu City Police Office, nga dugay na silang nakapahigayong checkpoint. Apan tungod kay magsugod naman ang pangampanya sa lokal nga mga kandidato, gimanduan sila nga mopahigayon pa sa mas sub-sub nga mga checkpoints. Kandak og checkpoints nga pwede padaghanan niya mo na concern na to ganina gi-raise po sa to ang mga station commanders. Hinuon gipaubos na gikan sa orange alert ngadto na sa yellow alert status ang dakben sa Lapu-Lapu. Apan bisan pa man niini, padayon silang magbinantayon. Gipasidan an usab silang mga opisyal sa kapulisan nga magpabiling way dapigan. Siguruhon usab nga luwas ang tanang mga political rally. Mga rallies nga pagahimuon dito bisag unsa nga partido, they should provide security regardless of parties. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.